Antos na gani may magkaon o gayay tata mga bili. Haman ninyong gayay gikan kaon. Ambe? Mauni. Hala naa gyud ay gayay. Ay kwan. Mauni ninyong gikaon? Kani? Mauni ninyong karon gabi eh. Sus Diyos ko. Lang. Dali sa. Sus Ginoo. Alisa. Dali. Nagpasingulan man mo. Ha? Dali, ali. Silong sa mo. Nagpasingulan man lagi mo. Ha? Baligyan sila. Ha? Baligyan sila. Dali, ali. Dali. Ingkod sa mukaw. Diyos ko. Nagbaligya mo silig? Papa mo mugikan. Kasi magpaligyan. Padulong nga mo dito. Pauli. Ali, dali ka lang. Ali kay ulan. Diyos ko. Asa pa man mugikan? Uli na. Pauli na? Unsa namang orasa ron alas 5 naman, hapon na o. Nahalina na mo. Wala pa? Diyos, kung nagkaon na mo? Takasa. Wala pa pud mo nagkaon? Ha? Kay bugas. Wala mo'y bugas? Sus. Ikaw, bebe, nagkaon na ka, bebe? Ya, mga dikwan makalit kumakaon. Mangayo kag kwarta kay palit mo makaon. Gigutom na day ka. Sus, Diyos ko. Nag-eskwela pa mo? Anong wala man mo na eskwela karon? Kay bugas. Ha? Kay bugas. Walay bugas? Gusto ang bata inta no kaluoy na ngayo og kwarta kay palit og makaon. Gigutom yun yung mga bata ba? Haman day inyong mama. Ako sa kajana. Unsa? Sa kajana. Kajanaw? Nag-unsa man dito? Baligya. Nagbaligya pod. Inyong papa haman. Atay na. Patay na inyong papa? Unsa pa man ang orasa gisuroy ninyo yung silig na pa nang buntag? Ha? Nyawa pa mo halin. Nagkaon na mo wala pa pod mo ikaon. Wala pa pod? Sus Diyos ko. Isahay gani mga miga. Manguan rami og gayay. Manguan manggulay. Na ito sila oras sa suka. Mao? Maura inyo ang kanon. Sus Diyos ko kaluoy po dani mga bata. Grabe ka kusog sa ulan ng tano nanuroy. Nya wala pa jud mo halin. Pila man ni kabuk ang inyong silig be? Hindi pa na. Noibe? Haman dapit ang inyong balay. Tanong sa unahan. San uyan niya mabaligya ni og silig. Para makalit na mo og buga. Wala pa jud may mga chinilas oh. Ang mga ilang mga sinina in town no. Wala na mo ilain mga sinina dito bebe. Wala na. Unsa may inyong ipang-eskwelahay mo? Maura gyapon na. Ako iba. Naiuban. Magsuon mo tulok. Pila na may edad nimo bebe? Ikaw 6 7. Is gwapa ra ba ni nga bata oh. Ikaw lang. 10. Ikaw bebe. Ay ikaw may kinamaguwangan. Napa jud mo igsuon. Haman ninyong mga igsuon karon. Ato sa ilat siya, isahay dyan sa kajanap na. Ay unsa may trabaho sa inyong igsuon? Wala pod. Naibat makatrabaho sila. Aw kanang naay magpasuhol ana. Pila man mo kabuk mag igsuon bebe? 11 mo kabuok? Patay na ang duha. So siyam na lang mo. Unya kinsa may kinamanguran, napa jay mas mangod sa inyo. Diyos ko. Uya po din mga bata. Ang inyong mga maguwang karon, sa mananay namin nyo. Nya magbisitaan sa inyo ha. Sahay. Usahay ra. Way mga chinilas ang mga bata in town. Na maligya og silid sa grabing kusuga sa ulan, alas 5 na sapon. Way pamahaw pa ni adto. Unya karon og dili jud na mahalin yung silig unsa may kanon ninyo. Unsa man ang gayay? Kanang Ganas? Ganas ra inyong kanon unyang hapon ay inyong gabi eh. Antos ragani may magkaon o gayay tata mga bili.
Magantos sa mukha o gayay para mabuhi mo. Digton lang siguro mo eskwela sa balay, musugot ka. Ay, dili kuya gusto pag ibigyan ako mama. Ay, dili ka mauban sa kuha, kay dili ka gusto biyahan mong mama. Di panugnaw naman siguro ng mga batao, nagkurog-kurog naman. Antes alam kaniya. Daya mo bukas. Magantos na mo para makapalit mo bugas. Magantos mo sa katugnaw. Sus, Diyos ko. Tagpila man po na inyo ang silid. Tag 50? Ngalan ni mo, bebe? Ikaw? Mailen? Ikaw, bebe? Evelyn? Ikaw, kung sa may ngalan ni mo, bebe? Ha? Mayra? Kanindot sa yung mga ngalan eh. Sa ato, padugay na nabatay inyong papa. Inyong mama, wala diha sa inyong balay karon. Kaya. Karon, kay wala man na nahalin ng inyong silhig. Magantos mong mukhaon og kuan ganas. Masakit yan ang tiyan niya. Kaon nga. Mukhaon og Kaya. magsakit na inyong tiyan magkaon og ganas. Sus, Diyos ko. Uya ni mga bata. Na kanita na ayot sa lagya. Ako na ba yan? Kaya bukas. Paliton lang nako na inyong silhig para makapalit mo og bugas. Gusto mo og bugas? Ha? Sige, palitan ta mo og bugas ha. Uban ta sa inyong balay ta. Haman dapit ang inyong balay. Uban niko. O ta. Ta dali, magpasingulan na lang pug ko. Ta, sige. Be, ako'y dalaan ni be. Ta. Ta dali, bibi ta. Sus, ko cute na bibi o ta. Dali, adto ta sa inyong balay ta. Kaya para makita ko sa inyo ang balay. Sus, Diyos ko, ng mga bata hapit na alas 5 na kapin. Sus, Ginoo. Kita intaw ng mga bata Haman dapit inyong balay, bebe. Layo pa, bebe. Ha? Ha? Dool na lang? Kalayo pa man dahil sa inyong balay, bebe. Labing ulan na, oh. Maudin ilang balay diri. Haman dapit inyong balay, bebe. Mao na inyong balay? Sus, Diyos ko. Sus, Ginoo, maudin ilang balay di ay. Mao na inyong balay lang? Ay, naara inyong... Sus, Diyos ko. Haman imong mama. Wala pa diri ka uli. Kamu na lay tulod diri lagi. Haman inyong gayay gikan kaon. Ambe? Mao ni. Hala naagi day gayay. Ay kwan. Mao ni inyong gikaon? Kani? Mao ni inyong karon gabi eh. Sus, Diyos ko. Nya palitan ta mo bugas ha. Sige. Palitan sa mo na ko bugas, dire ra mo hulat ha. Sige ha. Ta, palit sa bugas. Namay bugas oh. Nakaon mo ani ha, ayon mo pagkaon ng gayay. Amal na tay butang. Diri so karon mga mamsir no, kung sa mga kung gusto mo tabang ani mga bata nakitaan ko din sa dalan. Wapay paniud to, pamahaw. Mauro din nilang kanon. Kaning banas. Dito. Salamat sa ayo yan. Kaon na kami at bugas. Sige lang ha, ampo ng permit sa Ginoo ha. Ha? Dali. So mga ma'am sir no, kung sa mga ganitong gusto mo tabang ano yung mga bata message lang mo sa akong Facebook page. Pagbuot din siya Ginoo, makakita kung ano aning mga bata silog ron ang tanak ko. Pero wala ko nagdahom nga kita ko bata nga na maligya in tawag silhig. Para makapalit ang bugas kaya nila ang kinaon kanir daw ganas, may bugas. So lang dili na ko magdugay ha, tagaan ta mo kwarta ang kaning kwarta tingnan mo yung mama nga may naghatag sa inyo ha. Sige, isa mo mutuwa anak. Salamat ha. Ang tingin ka naman ha. Sige, yun lang yung magdugay. Salamat sa ayo yan. Sige, salamat kayo ha. Ang tingin mo ha. Sige, sana.